Kuam na unggoy mo tago na. Tago sa tago. Sa libon. Kita na siya tao mo dagan tago na siya. Ito na dakoy, corona koy. Unggoy. Nahan ka buhay unggoy dai. Ingon ka dito. Manamin ka para na kay unggoy binuhay. Ingon ka dito, ibaya basuna lagi. Nam ko dasunahan. Kita kag unggoy. Asa mahamo? Tanaw ka sa amin kita kag unggoy. Ngayon, Mumbuhion katong unggoy na sa amin. abun. Ato dalawa na ang bibili niya tag na ko niya. Kaon dito. Hatag nimo sa Dakpan ka unggoya ka. hatag na sa unggoy. Ano ko ba? Dakpan ka unggoya ka. Ay, ba? Ay, abang nga ganyan na. Ah, Ingon ka. May bayabas. Wow, wal bunga. alay. Ano bunga ron? Nag- Wa ko nay bunga. Wa ko nay bunga makiyat na mo gud kana dayo. Ah, di hinog. Kahinog na. Di hinog. Awa lang. Awa, katilaw na po. Katilaw wa pag ikakaon. Tilaw na. Lagi ka gananog. Ara mga kiyat mga tabiyabas. Wa ka bayabas ay. Di hinog. Hinog lagi ni. Ah, di lagi hinog. Ano ka? Hindi ko kahinog na. Dinadako. Ingat ka. Aday abi kay gagmay di hinog. Dili. Gara mo. Dako mo ni kay ni ba? Aw na dokbok ta. Dagko kay mga kiyat dokbok ta. Wow! Yay! Ay dagko kay. Ingnan gid ka. Dagko gid. Dagko kay mga kiyat. Okay. Ara. Tawatare ko yo. Anong dako? Ibutang nina. Anong dako? Wala. Iya anas nina. Tarong nga. Lang, yung sa